Usa ka maayo ang Ginoo, ulahan ng tawo nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalingon sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, ug sa tanan nilang mga kagulanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalingon sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa nagahinumsong, ug sila nga nag-uol sa Espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa mata